ka, andang among mahal. Dayon ka mo sa mong banwa, saksihan tang mga kabilin. Mga Tagalog sityo andang pagkahinusa sa pagpangalagan. Kinabuhing mahimayaon sa kagol ug sa kalipay, kaming mga katawahan sa andang hugot ang among pinangga. Kinabuhing mahimayaon sa kagol ug sa kalipay. Lo, unsa di ay ang istorya ni Ngayandang? Apo, dili lang panginabuhi ang among nakita ni Andang dito na mo nakatuna ng paglaom, pagpaningkamot o pagpakitbisog sa kinabuhi. Sige, sige, gusto ko makita sa inyong pagtinabangay kaniadto. Kung andam na gyud ka, daton di ka balik sa kagahapon.